Ay, kata bilangga. Uy, dili ba? Lain na katara bilangga. Umpiang bayayang makulob mahayam. Ako lang gapon, ikaw lang gapon. Ay, lagi sa. Building way muta. Ingatan mo siya. Laliwanag ako dahil sa'yo. Sa'yo, gapon. Sa'yo lang, sa'yo. Sa'yo, eh. Sige, ito. Ay, mga mag-gapon ka po. Tingin pa. Ay, balik pa sa DVD. Ay, titig mo sa akin na kabighan na. Nanggayon sa pag-ibig, natutong magtikim. Nanggayon sa pag-ibig, nagmahal ng tapat. Five. Tuntog mo, five. Four. Lagi ang two. One. Happy birthday! Gali. Shadow, oh, gamay na lutang. Ala, gawin ko siya tanod. Gamay na tanod. Ano, dinili. Gawin siya tanod. Ayaw mo pagdikit, pe. Ikaw ang binibining na inanais ko, binibining marikit na dalangin ko. Kung ako na lang sana yung minahal, di ka na muling mag-iisa. Ikaw na yun! Isa na all may jowa. Isa na all mahal. Pwede romansa. Sana all pinili ka ng tao mong mahal. Mahal. Ikaw. Patay. Sige, tagal sa chance. Mahal. Sige, kaya lagyan mo. Oo, anak ba? Iyong tanda. Tanaw dito. Napahiram ba yung song? Lamang. Wala ka lang. Wala na mo. Lang. Five. Isutan. Three. Langga. I love you, langga. Kanang kanta ay nga na ba? Naman ay langga. Ang sakit na ha. Wait lang ha. Basta langga na lagi. Ay, oh. Nanay kanta nga langga. Di langga. Uy, dili ba? Alam ka! Ang kamera kinaguyo mo. Kamera ba sa mukha? Ang kamera! Palpak man kayo mo. Ang kamera ba? Kenapa ay kata bilangga? Uy, dili ba? Lain na katara bilangga. I love you, langga. Ano ba? Naanay kanta. I-search mo na to sa YouTube karon. I love you, langga. Naa. Padayon siya ibati. I love you. I love you, langga. Ang sakit na. So much. Ang sakit na. Ang sakit na. Kuha na, I love you, langga. Basta. Basta na anak te. Oh. I love you, langga. Balik-balik lang. I love you, langga. I love you. You. Hala. Five. Kadagkag you ah. Four. Three. Di ka na una. Kinilay. Uy, dito ka una di. Daghan na kanya ikan. Ano ka na Lain na eh. Gamay na. Yak, kitirapan. Kita lay. Allah. Kabag na. Uy. Ayaw kayo nyo ko anak eh. Sus mak. Miming!
mga Magbong ka dapat. Hawa mo di. Hala, inyo, tangi make-upan. Pareha ka Jinilin ba? ang gani makeup Isa, tililit, wapa ka pahid. Mabahid pa bang koron? Hi, Jeline. Lain na. Binuang. Kamu magkuan gani mo. Yan ako na buhok ko. Hindi na makuanan. Gay. Pugngi. Ayo, ayo. So, wala naman tayo butangan sa next anak. Uy, kaya nahulot na. Gali. Oh, gitarong man ko. Mahurot mo lang niya. Gamay ra ba? Ingani ra kagamay un sa demo. Harsh kayo mo. Si Kuan, Jilin, daghan kayo. Pulahan. Highlights may ganahan ko ay Ay, hindi. Piyong. Nye. Tanawa daw yung ginagawa mo ba to? Nasa giri forward sa ako. Eyeshadow. Ayun na. Eyeshadow. Ah, murag ko ansik sila. Hey, eyeshadow. Naon. Lain na Sige, sige, next. Oh, pwede ra. Napagod na ang puso ko. Oh, sige, dito ara. Ko. Kung ako na lang sana yung minahal, di ka, Sige, sige. di ka na muling luluwa. Dili man to kanta, tula man to. Ang gira to eh. Bala ko tro. Sige, sige, tama ba to? Pangga. Gay. Pangga. Hey, I'm looking for another day. Day. Na may kanta ng Desiree. Desiree. 5, Sige. 4, 3, 2, Hindi. 1. Happy birthday to you. Araw. Happy Uy, birthday. gagmayar. Ayaw po ninyo ka na ha. Daghan. Ay, gagmay ra ha. Blush na jug ko ba? Matilito. Lain na. Ano si Bangwan na. Luhagan man ka. Tarungan di ba? Tarungan. Kana ba? Tarungan. Otot, dali. Ana. Ayaw ninyo balik-balik ka. Ano ba? Ayaw. Nasod sa ilo. Ang hingog mo ba? Naapin mo. Ako pa. Sige. Ko. Last po ay. Suko di ka. Be, eyeshadow. Eyeshadow. Piyong, piyong. Piyong. Ang dali ay tawaro prihata. Piyong ba? Piyong ba? Lalaway! Ay, lalaway! Ay! Agay! Muka! Lalaway! Halabag na nanay. Alay. Uy, pag na, di ako sakit. Wala kita naman. Hala, sige. Sige. Ah. Ha. Ay, sa. Ikaw. Magbinyo gani mo ka hindi mangulata ha. Tanawa mo na magipang kulata. Gulay. Tayo po. Nara man ang dini mo ganihan no, di tayo pwede. Sige, walang imposible. Alin nanggahi naman niya akong pilok. Alin nanggahi naman niya akong pilok. Alin nanggahi naman niya akong pilok. Oh, gay nakaikon ba? Dapyong, dapyong. Ayaw mo pa. Tawa. Sige. Piyong, dapyong. Pitok-pitok daw. Sige, dali. Sige. Ako, isang sirena. Oh, may kay. Tama na naman. Sirena. Sirena. 4, Nay kanta nga Reyna no. 3, 2, 2, 1. Lisuda ba kan? Ali daray-day. Hoy. Yung may pangga. Oops, wait lang. Oops, wait lang. Gamay lang ha. Uy, unsa ba na mo na nagka-partner? Wala nagka-partner. Hoy, malangkat ng Boston. Ay, piyo nga. Mga piang mo Huwag diya yun ba? ibasa kag bata. Uy, kakuan man na atililit man shadow. Hala, imong mata.
Ayo kay ikuan lagi sa lagi. Ako gamay kay akong ginabutang. Ala. Dali. Ala, di na nakapitok ron. Ay magluwag. Ginagmay ra ibutang mo. Ala. Ako, dali, Rejeline. Ikros. Ay. Happy birthday. Ako. Lagyan natin ng kulay. Ay. Ako kay color yellow. Silong ba? Uy, mga hagbong ba? Yung sa man yun. Pag nawag mo ko. Gamay ra man ibutang o yan oh. Ay, ano mo? Rejeline. Rejeline. Tara sa dire. Rejeline. Ha? Sige, game. Sige din. Pwede bang ingatan mo siya? Wow! Anong kami pa? Papipi pupo. Papipi pupo. Papipi pupo. Papipi pupo bito kanta man na. Ala, ina. Pagbigyan niyo na ako. Paminsan-minsan lang ito. Ito. Ay, dali na. 4, 3, 2, 1. Wala, mapuno na ni Iyang taong ron. Ako ay. Ops, wait lang. Mudre oh. Gamay lang. Gamay lang. Gamay lang. Sige, wait lang. Ito lang muling Gani. Ay, makalimot man ko. Third eye. Uy, akong bugas. Wala man eh, kaputangan line. Kung bugas. Gani, ginagmay lang gani. Oh, bag... Na siya third eye. Makikita na kagawang ang unyang gabi eh. Tama, sa tililit. Kung sarap Ikaw dililit. Unsa? Noong di mo butangan. Huwag ka wala ka bang eh. Mahuman ko. Hoy. Game, sige lay. Unsa gahi? Uy, ni gahi. Unsa di ba? Ano to? Yung pangapayipon. Ano? Ginong. Kuya. Unsa? Wala lang. Napa, upa man ka na siyang dililit. Ikaw dililit. Ay, ako pa de. Ayun na, ikaw ang pangalan. Patay? Ayong. Ala, gibalik-balikan. Alam mo kay wala ko lo. Ay, mapala. Agay, ay. Ikaw Ay, ni gahi. Ako ano, niuga na. Kajininin. Ningahay ka niyo. Sige na, sige. Kuan. Ako, dyan ang gaya. Gay, agay. Ako na. Ikaw na. May lain panglalay dire. Sabi nila, balang araw darating ang iyong tanging hinihiling. Siyangan ang kik-o. Hiling. 5, 4, Hiling. Lakas. dating. 5, 4, Kanang makwanan siya. 2, 1. Pwede ba ito dating? Pwede na dating. Ops, wait lang. Wait lang ha. Blow na pa ako bang. Ako sa ano ha? Ano nyo, wait patang lang. ipad? Hindi bito. Nya na. Sige. Toy. Mamuli man ka dimi kay Ate Lilit. Ko man mo yung gid. Ah, gupaha oy. Eh. Guwapa oy. Ah, chuchay. Guwapa na daan. Chuchay. Guwapa na daan. Chuchay. Guwapa na daan. Agay, ala. Ganun kayo. Ganun kay ka. Oo. Gamay ra yung ibutang. Gamay arak. Luhagan kay siya. Hindi maklaro ay. Ala, laina sa umpilok oy. Hindi man maklaro. Kuan ni ba dugangi? Para Dungagi diriti ah. para pantay. Nanggahi. Ako. Ala, laina eh, ana ay. Hala ko ah. Perten. Ay, Para ako ba? Hindi na ko kamata. Dara sa pilok ba? Eyeshadow, light color. Binaang. Bunakid, batang, gabaan. Batang, gabaan.
Ganda ba? Sige na. Jeline. Lain na. Binuang. Sama na eh. Na-black ay yan. Sayo. Ikaw na ba? Ay, kabala. Ay, Mangitag lisod. Okay. Okay, next. Next bang, dali bang. Dali bang. Kanina, next. Pwede bang ingatan mo siya? Mga bagay na di ko malang nagawa nung kami pa. Bawat larawan nyo na magkasama. Kasama. Sana all my jowa. Kasama. Sana all my jowa. Kasama. Sana all my jowa. Kasama. Sama. Sama. Sana all may jowa. Uy, kabal ko. 4, 3, 2, 1. Sama-sama tayo at walang mag-iwanan. Asa. Sige. Ako'y palaguton niyo ha. Lisuron dyan ako kaya akong katapad oh. Patay ko. Hindi na kumbutan eh. Allah. Uy, una. Uy. Happy birthday to you. Ayaw, pwede nga na ah. Happy birthday. Ay, ayaw, balik-balik ka. Bawal man, balik-balik. Dali. Yawa. Yawa, malapit. Wow! Daghan na kayo. Dili na rin sa agtag. Dara na. Ulat sa. Wala pa gani ko. Yang, tilapi akong naong yang. Tilap dyan na si Uyong ay. Ano ba? Oh, may cake. Ay, siguro. Pintura. Kalalay oh. Kaya mo nagkasidlan. Dali. Wala pa kang tililit. Batang may laban. Batang labaan. No, dapat tumana. Sige. Lapan. Regeline, bagong member sa Sino Kong Girls. Dapat din na isa. Tara. Jenilyn, bagong member sa Sino Kong Girls. Maabot palagi na akong tilap ah. Amat tayo at walang maiiwanan. Unya, hindi mo kanta na parang nag-ilaga. Mag-iiwanan. Iiwanan. 5, 4, 3, 2, 1! Walwal naman to sa walwal. Magmuna ka dito. Gamay ra oh. Sige natin. Sige natin. Sige natin. Sindi mo yung pinakadating mo. Ay, katog layo. Umang si Bang Pai kumain. Dadulog-duldok naman ako kalalay. Dain na nagnaong lalay ay oh. Nagay akong pilok. Magic. Sige, masok ba? Nagurin ka ba? Grupo na ta. Duha. Sige, biyak mo duha. Kek! Ginawa ko na. Uy, kuna na.
Lapan sa namo. Kaya di man may kabalo. Isa lang kagyan na lang ha. Isa lang kagyan. Gitilapan. Wala man. Gitilap. Antusan pagkasakit si mo bibig ka. Ang pagkajud ka. Uli. Patay mo ron. Hoy, pwede na dili sumpay mag-goal Pwede ka man, dili dili sumpay. sumpay. Dapat kami na buyo kanta. Dili. Kanta na Oh, kami may napahiran. Dito. Pwede bang dito ka lang? Dito ka lang sa may tabi ko. Gusto ko lang na malaman mo na may pagtingin ako sa'yo. Sayo. Sa'yo na kayo. Pagmata ko sa'yo sa kabuntagon, ikaw na yun ang akong pangitaon. Ikaw, mong gipukaw ang akong kasing-kasing. Kasing-kasing! Kasing-kasing! 5, Kasing. 4, 3, Kasing. Tulog. Oh, gisampay na ko inyo. Gisampay na ko inyo. Sumbay si Banga, wala. Dugay pa to yung kanta. Singkagi, di ko musugot nga napay lain. Lain. Oh, lain. Lain. 5, 4, lain pa. Ikaw ragang, dahil gugmaon ko. Ganggang. Igugma. Ganggang. Kulang ako. Kulang ako. Kung wala ka, di ako mabubuo pag hindi kita kasama. Masanay na ako na lagi kang nariyan. Yan. Nandyan ka na naman. Namayan. Nandyan. Oh, Yan. gali. Nandyan ka na naman. Pasuyat-suyat sa akin. Lagi-lagi na lang paligaw-ligaw tingin. Ba't di mo sabihin? Subukan, bro. Din. Di mo alam ako'y may pagtingin din. Di rin nagtago. Tigilan muna ang pagtago-tago ng lihim. Di rin nagtago na. Tigilan, bro. Tigilan. Oh, sige, dito ra. Tigilan ng pagtago-tago mo ng lihim. Isumpay mo. Dahil ang puso ko ay sadyang naghahanap din. Den. Di na ako sanay na wala ka. Mahirap mag-isa. Umuwi ka na, baby. O, baby. 5. Tulog ka na, baby. Tama na kinawak ka. Wala nung na okay. Mga yabag kayo mo.